Asa naman sa akong butan nga bana? Daghan kay buluhaton sa balay na nawagtang, napayhugasan, labhonon. Nya, karon na asa na karon? Tuan na po siguro na siyang barkada ay naginom-inom na pudron. Awalan siya niya na ako, bantay lang siya ni. Makitaan gani ko na ron na. Be, ulion ko na ako sa balay, be. Nagpag dito kang labhanan o hugasan dito ay. Bantay lang siya. Nawa, paawa lagi. Napaibusunon. Napayhugasan. Sa kini mga labanan. Dapat siya perting daghana. Tapos apa man niya buhaton, oy? Asa di mo papaday? Nato dito lang ko Jewel ma. Ala, be, apasa dito, be. Apasa ay na nangita ko. Akong papaulion kay daghan gid kuluhaton sa balay. Natan-awar ko na ang katag. Oh, sobra sa ilahang gikaunan diri ay. Wa jud mahipos. Ako na sa imong hipos, ana. Ala, sige apasa. Apasa. Unsa magamaway ako may mo subong. Papason. Naman, unsa may atong kuan na nga? Kisa naman tagay. Ako Albert. Sige kay mo na. Kay bisig ngita tong asawan mo ron nga. Oy, asawa na ko. Hadlok tong kakita na ko. Kadungog kong tingog magpurok-purok. Nervyos. Mo ba niya kabalita mo lagi ko nga murag mag-ikaw may mapurok. Hindi. Ana akong asawa. Usar kasinghag na ko ana. Purok na. Ako'y hawod sa mua god. Bantay bitong kapason ka kamuha ha. Way asawa mo apas sa tao nga isok. Oh, uta sana kay para sunod na rin maabot imong asawa magdurog ito sa kalagot. Pero makakita ko nako, wala lagi nervyoso na. Ako gihawod sa mua. Ang trabaho sa mua, ako ko. Yati, Ang akong asawa mao laba, panghugas, yan na tanan. Gahi gud to ah. gahi gyud ni ito amigo de. Ako sa ibo. Ikaw Siya mo'y gahi kay ikaw siya. ikaw gyud kuan sa Ako sa ni. Oh, Ako sa Gahi ko ta. Oh, mga gahin ta. So ato pa nga ikaw gyud ay under gyud nimo imong asawa. Under eh. Ay, ina-under po ka sa mga asawa. Di oy, Oh, di ka mo under kong asawa. Mao na eh. Mao na eh, kanindot sa nato kay How ta? How? How Ati ko tagod unsa? Ipakita na to kung unsa ta kaisog. Kana kana kana. Kanang asawa na to. Di gid na anaron nga sila may muhaw. Sila may muhaw sa atong balay. So sa ato babae nga ikaw gyud ay hawod sa inyo. Oh, ay. Kurot sa Oh no. Pahugason. Ay pala ba hugason. Ay, ay sa bon gon. Ingon ka na. Di ingon ka nga ikaw may hawod. Ah, ako lagi hawod. Oh, isa kay sa okay. Mahupo nito kung tagis mong balik. Pa, masuko kay si mama pa. Uy, Ina imong mama, ako'y gahi. Bantay. kana gyud Kana, sakto ipakita gyud, gyud ka sakto ikaw gyud gahi. Isog, isog ta. Isog gyud ta. Isog kayo. Sus. Tay lang siya ning panaha. Ako tigsugo pakuha sa akong anak. Himaniman mo man nabalik akong anak. Gihawiran siguro to ay. Giistoryahan na pud di mao nga. Dili mo maminaw nako. Bantay lang jud. Tara ding kanahan ay. Kanina rin ko nangita. Bantay lang jud kanako. Ikaw ba? Sus kani bay. Katoy mga asawa pasig naglagot na to. Asa. Mare, mare na to. Ah, di lagi Mare na to kay palabuhon lagi ka. Sade ka? Gusto na. Sana sana bay. Sana bay. Lama na karon. Sana bay. Uy. Imo jud kong pagkuwawan da. Kuwate ka pakawawi. Sige, buhaton na imong trabaho. Unya, hugas. Dara, hugasan. Sige, hugasin na diha. Ikaw man yung panghugas. Panglaba ha. Imo jud kong pagkuwawan jud kong. Dili ka pakawawan kung nagbinutan pa ka. Buhaton nimo tanan, buhaton sa balay. Usa ka magkuha sa imong barkada. Kasabot. Lagi. Taitan yung kasawa to maldita. May pirmi hugason, laba. Ikaw ang hinama.